Mga igsoon, naalang ko'y gamay nga isulti sa ato ang panahon karon. Makasubo na gyud kayo ang atong panahon karon. Makita nato karong panahon na nga ang mga tao lahi na gyud kayo ang atensyon ug wala na gyud kayo pagpakabana ang uban sa pulong sa Ginoo. Ako kay galainan atong panahon karon ikumpara sa panahon ni Ginoong Hesukristo. Kay sa una magtudlo sa Ginoong Hesukristo, mag-ilo gyud ang mga tao sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Pero karong panahon na, grabe kayo ang atong panahon karon. Kung mag-content gani ta about sa Panginoon, wala kay mamati, wala kayo mutan-aw, ug wala kayo mo share. Pero kung mga binuang gani nga content, mo'y kasagaran nga mo viral karong panahon na, di ba? So nagpasabot ni maigsoon nga we are in the last days. Matod pa sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 4 nga moabot ang panahon nga mga malisud. In the last days, ang mga tao mas palabihon pa nila ang binuang, palabihon pa nila ang kahilayan kaysa Dios. Sumuna ni atong panahon karon. Gamay na lang kaayog bili sa mga tao karong panahon na ang about sa Pangginoo.